Ako kita sip kay wala jud kay bugas jud sip. Gani. Baan jud ko gapon. Nagautang man gid asyo ni. Nakapangutang mo diha. Sa tindahan. Timingan kayo. Gamay naman jud yung bugas na ko. Timingan. Ano timingan jud kaluy ano sa Ginoo sir. Ano salamat. Salamat ka sa Ginoo ha. Lagi nakahila ko Gabi. Uy pag konsi. Nakahila ka. Hila jud sa kalipay. Wala ka magdahom. Kita sir. So ikaw si Josilo. Ako na po nang gikuan sir na mag-on sa imuhang. Gani oh. Pag-apil-apil te. Isa makalsan eh. So siya si Ma'am Josilo Galvez among gihatod. Akong gihatod ang iyahang daog nga bugas. So makita na po ka ma'am. Abi na nag-duty ka. Gabi, wa pa kita rong tulog sir no. Ay mo ba? Oh, nag-duty ko gabi. Sa oras out nimo alas 9. Alas 7 tapos. May sayo ni Puli. 7. Akong bana na po ni police sir kay wa jud abot ang karilibo. Ay mo ba? So gihatod yun ako sa imo ha dire ang bugas kay nagingon kong gihatod nako. Sige kasi mo alsan eh. John. Oo, kasi mo alsan eh. John na rin. Sige, yung sa may magkaisulti ma'am. Sa may magkaisulti di ano na lang. Ako kay Sulti ha, daghang kayong salamat kay dapat jud kayo tabang ang imuhang parapol nga bugas sir. Labi na tong kwarta sir kay isa po ko nakadaog sa kwarta. Gani oh, last raffle. Nakadaog ka. Masertihan jud. Gani. Daghang kayong salamat. Kung sa may magkasulti sa uban para pud makadaog. Ako ang ang mga silingan ako diri nga mo-appeal sila sa mo follow sila og mo subscribe sa YouTube channel nimo sir sa Facebook. Para makadaog kay mo tay magibuhat. Yes, sir. Tapos share lang pud sa mga kuan. Mag-share lang jud, wala jud ang buhaton para makabugas. Okay sa malsan eh. Labi ko kalsan. Kisay magpalihugan na to. Palihog na lang saya, kuan. Ya, sige. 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 Okay lang. Ay, salamat sir. Lipay ka? Lipay kay sir. Gani, nakikita na to. Sige kung sinsa. Gahapon. Pagsupot pala sa live. Di ba sige pangita na kasan naman mo nampi. Oo, sige na ko pagsupot pala sa live na tanong ba jud ko. Gani, nako napansin man tika nga naa ka. Naku, wa man nagparamdam siyo. Sige, salamat. Congratulations na. Ako sip kay wala jud kay bugas jud sir. Gani. Baan jud ko gapon. Nagautang man gid asyo ni. Nakapangutang mo diha. Sa tindahan. Timingan kayo. Gamay naman jud yung bugas na ko. Timingan. Ano timingan jud kaluy ano sa Ginoo sir. Ano salamat. Salamat ka sa Ginoo ha. Lagi nakahila ko Gabi. Uy pag konsi. Nakahila ka. Hila jud sa kalipay. Wala ka magdahom. Di ba yung kadugay na ko nag-share so karon pag yun na gitong last time yung nga dugay na ka nag-share kay tapos bago lang ka nakadaog. Karon lang ka na gyud bugas gyud na imo. Bugas na pod. Ang sponsor ako asawa. Lagi mo bitaw imo. Gani. Salamat jud kayo. Di padayon lang gyapon. Pwede makadaog pa mangyapon ka, pwede pa mga makadaog. Ay, gyapon ko si oy. Gani. Na lang jud. Gani. Ini mo silingan oh, klaro kay bugas. Nyato nako. Salamat kay sir. Okay, sige ma'am. Congratulations.